Init tapos nagsuot sa malong, yabag. Guys, madyong buntang ninyong tanan guys. Happy Sunday. Karon guys, nadyo minamata kay magsimba mix sa jo. First mas amo ang simbahan na alas 6. Jadi nakailis na mi. Na nagsapatos pa. Ikaw ready na ka? Ngit-ngit guys. Good morning. Ngit-ngit. Happy Sunday. Ano pagwapo pas mama guys. Ito mo na TikTok. Sandals. Ba. Babaeng babae ah. Wait, wait. Chicks na chicks guys oh. Wait, wait. Nasa may mga ganan, imo ang asawa chicks o imo ang asawa? Yan ang mga banat. Unsay mga banat? Bisag nanay asawa chicks gyapon. Oh, ito na kay What? biyahan ka pa pagpalusyan-lusyan ka. loh, grabe hoy nga nagi. Ala. Medyo naman mo kuhan. Ala. Siyang na. Nagdaogo na. Wala ni Lola pa nagkukuron ko. Unsay lukuron? Yan ko na yung kukuron. Kuya wagod. Oh, wait mo kayo. Wait. Ayos ah. Ang hormon. Wait. Dede. Hindi. Asa ka tayo? Parang ang hormon ka. Gabidyo pa ka. Nakaingan ka. Bago lang na mo ang long run. Oo. Buntag sa juka. Wait kayo ah. Unsa ka ho, pabaya ko sa kaugalingon. Nigiyan pabiyaan ko no. Grabe ang giyan boy. Huwag kang ganyan gi. Baka galingan pa ni mama ni mo gi. Unsa ma? Og magpasikse daghang istorya og maglusyang daghang istorya magpasikse pa sila ka may pasikse Magala size na guys, inja padung nami karon sa simbahan diyan. Panahon ra ba kay kawanon. Wait. Guys, mo na lamang gihuwat sige yan og si mama guys. Namuwak na gang rose guys diyan. Namuwak na si diyan. Nanarabay taligsik. Pag maglula nga. Nagugay man. Hindi pangarins ni mama ning mga buwak guys gahapon. Kung si Jay Lingaw. Si Jay mo yung nakarin. Grabe, nagpaha na. Murit bang Bandi sa pa kay nay tubig, basag ang tiil. Basag kadyo guwan guys, kalit ra magbundak guwan. Klaro lana. Kalit man na magbundak guwan oy. Kaligo yun. Aga na naman ta kay wa may padong. Malit ni gamon si daan. Saan na ni nato pagtabukron? Nga ko sa kajuguan, watay pajong. Nas mama dito sigiyan sa tricycle. Gagasuwan man. Dagan na rin.
Oo, gapaulan sila guys oh. Para mga manok. Bahan na. Ugwa na yarang musod na ng tubig diha. Basag yang saninas uwan. Simbang kay pasa. Ay guys, manamig simba guys. Isan din yung jutran guys, manamig simba. Inaot nga unta ka mo, nakasimba pod mo. Tawag nga kuan, simbang basa. Maginay diha makaydangog. Ang bakli lang, ang penguin. Ay, sig, sabat dia dong. Ay, nabasa ra ba ko? Asa akong sanilas nabasa. Ay, ikaw raday kami po. Naman sige ko eh. Sayang naman yata ang outfit, gibasa aras uwan. Salamat sa Ginoo nakasimba nami, jagi bundakan mi sareng kasugang uwan. Nabasa mi guys, kani kalit malamag uwan. Ito sa kananay simbahan, imbis kay wa pa mi nakasud sa kananay simbahan kay kanang puno na di ko ramis kananay kilit. Gibundakan pagkadid mi suwan. Blessings magyapon nas Ginoo guys, kanang mauwanan ta. Ja karon guys, na mi daris bay, ja magluto na po ko kamo ang sudan sa kanay pamahaw. Hi guys, nakailis na ko guys, kay nabasa mis uwan. Ja karon magluto mi sudan sa mo ang pamahaw. Ningapit na mis kananay merkado na malit mi kananay manok ang mga tulahon, jawa na laman ni kamunggay, sibuyas ray butang kay way baligjang kamunggay ja. Wa na pod mi nagsuri-suri dito kay ra gusto gaguan. Gadi ka nabasa to, maka magilis. Klase na raba ko ugma guys. Klase lang mama. Klase na, excited na ka makita si Mong Baby. Nakailis na lagi mo. Papa ko kailis. Ako mo ka nagilis, pagilis na dito. Ayaw kay. Gusto kang buto, makabuto ra pa ng basag shirt, dadi magilis. Diyo. Buga ko yung mga itlog. Tay kapormal lagi karon day. Wet wheel kay day. Kanina wet wheel karon wet wheel. Wet wheel. Dino, di na lang ako lang. Magminyo lang siya. Mamili na gwapa. Hindi. Klase siguro. Hindi klase. Hindi Ganong klase depende man ko no na. Umay ko pa di kas pangit. Wala. Bitaw na. Bahala ka. Kung sanay sila basta mo ang ininom mo. Ano din na diay? Wapa ka na igugma. Iasa na ni mong gwapan siya. Gwapa rin din mo ang giapas, gawa ka may gugma. Sige akong kamalikasan. Siyempre katurang kung sigay mo yung abson. Una, ang milira day gwapa kay wala gugma. Ang sige, gwapa. Kita na ka ng kapinan be. Mawili mo siya na mong ipang-jaw-jaw ako kasabot. Ano magigiliki mo ni mong white? Tungod sa kuan. Ano, may wala po siya. Kaya may kakis-kis gabi. Nagano'n ako na ma. Sabi na first case, magliki-liki din ang white. Aba. Aba ka mo. Dugay ra ba kaning sud di ba eh? Bila na kumur ko. May galis tulaw ko mo. Hindi nagbuhol, nato na ka dito. Ikapoy kag eskwela. Kasi dito ako magkatog inumtang duway ma. Nara na ni mo, imo man ang kinabuhi. Magpakalulong ka sa siyo. Nahitok na nung yung hindi mong isugda na. Alam mo na yan. Sige sa ning lamas guys, ahos, bombay, kuya. Pero gumuta ka to ang kuan ba? Tinola. Isa ba na siya maghiwag no yung parang magdato. Ako nang ituyo hindi makaon. Dora ba dito ba? Ako nang gidukduk koy. Sinisi po dia day. So, ka-insert ra ba ka oh? Sinabaw ang sudan. Malungkot sa sinabaw ah. Nga mo ang giniwa ang luya wa mao. Ay, oo. Unsay gusto ni manghiwa ka nang mo na iwa pang pista. Ako rin maghiwa galing-galing ka wa mao. Kuno mo. Unsa man ni gawas na day? Wala lang baga ah. Wala oh. Sagdi lang mo na. Wala pa ni mo gidit. Gidok-dok na naay wala mapisat. Kani ra ba dyan luya may nakadago mo tani. Mahuni mo ang kuwan. Mo din na ito ka day. Baho. Wait, insert sa mo. Ay, isa. Stripe. Black and white, ah. Insert. Perting. Kanina with 12 karon ko.
Di na wit ew. Dapat magsuot ako na dyan nasuot ako. Waka na angay. Siyempre, magsuot mo kurtina. Siyalan. Party. Suot ka ni ka kanang kuan. Di kayo mo kurtina. Kani nga takluban guys. Kasi matusang pa. Kuan. Kanang with view ba, oh? Oh, side view pa. Ay, so. Normal ka pa. Ha? Imo nga natanan, day? Ansay mo ah. Kanang mga hinaharap dyan. Ate ka ni. Nasawan ka ni? Walang nimo. Wala hinulman diya? Ang ginabuhi. Inagman rin yung ginabuhi. Ah, kanay nun. Hiram sa Diyos, gina. Ano ba nang magluto? Sindahan, pug trapo. Namo ginanalsik ng mga mandapat ang kusina limpyo kaya ni tada ni mga on. Oh, insert. Oh, ayay. Insert. Video ko nuli ang nagsaba. Tag-video tukatib. Video gani. Pag-video na di kay kapitan pa. Imo na tanan, wey? Hina. Asawa siya kay bago ka tanan. Gani mo uli nga tanan. May ganun kita mo na tanan. Magpidyong mong ko. Muna kaya ramang kang kahinga tugol. Imo gid na tanan, day. Imo tanan. Ansa na? Ansa na yung tanan? Oy, piki diya. Malit ko kuan guys. Pepino. Mamani pang kuan guys. Pang parami sa cookies. Bah. Kauna mo dani. Mo din na hinungdan diya. Hina. Ani. At ang patangan ko na ng sabon. Oh, kita ang kilikili yung si color. Ay sa. Mura na iba nang imanta dyan. Oh. Himantayon, libakiro. Ni kagabi mudaro. Tawa sila. Daro ko na siya. Nagot-got pa siya kanina. Kanisad, kunukos malong. Tugnaw, yun ang ipak. Init tapos nagsuot sa malong, yabag. Siyempre. Init kayo. Pero pati nga sulod siyang malong. So baging init. Nga na, dyan ang maso, dyan na sa malong karong. Makalingkawas ba? Ito naman. Dito sa pagit. Maluwas? Makalingkawas ha. Uy. Walang maso, dyan malong manok. Duwag yun. Hala, email na. Gusto na. Si Ose. Nasubklan. Nadjog pa, buwang na ng email. Ginaghanapin na buwang na ng email. Naitok na si madam ah. Dam, ito bang kuno dam, may itok. Oh, puta, with view. Ay sa. Lagi mong gilabay. Sige sa niya. Si Mingkoy ko do. Gitap doon na ba siya Mingkoy dito? Matahiran nagsinina si Mingkoy ba? Kabaw bito. Hindi mo tayo sa ninas mingkoy ma? Maana na to guys. Nato ang tinulang manok. Asin. Asin, ragaming bitsin. Bukton lang daw no, suda naman. Sitio Barrio, suda na, samutang lungsod. Ano na? Ito kan. Ay talikod diha. Si Piolo Pascual na kay Alombe. Mura pog si Kylie Padilla. Ayos. Pala bigkatawa na po ni Mori niya. Sige, lagi mo katawa. Buang mo. Buang mo. Wala na mo katawa eh. Nanagi, oh. Seryoso sige, oh. Oh. Ew, Siya. ew. Wait. Ay sa. Ulit. Usba, di nakausap. Ano dyan eh? Ayaw, dami. Oh. Yan. Ate, focus ba? Nakangab mo man. Nya. Ayun na ako. Expire na ko niya. Expire na ko niya ang load. Wala problemado Hindi siya katawag ni dyan ko. Siguro man na kay Uyab, kay problema ka ko kay load. Paliwanag ka diha, paliwanag ka. Wala na. Expire na kay 8 mo to gipaload gahapon. Guys, sa manamig pamahaw. Diyan ako dari galingkod-lingkod kay padong na po ko mag-edit. Taniman ko dani mag-editanan guys kay wa may alimuot. Anja shout out day ko ni Ate Elinita Molina nga naa sa Alicia Bohol nga taga Progreso. Salamat sa pirmi nimong tanaw sa kananiyang vlog anja pagamping permin ja regards na lamang ko dias mga taga Alicia kay karong pista di man ko makauli.
Oh, kita ra ko mga picture sa kananay kasal ug katong nay live. Nag-live man to sa isa og si Terry Gap. Nananaw ra ko sa live. Oh, karon bitaw ko no reunion 17 ja. Naku kay di man ko makauli. Asa mo dapat magtapok-tapok sa dagat? Hindi man mo basta tayo dyan kasi may mabilin. Sa Tiplor may mabilin dana. Wapa din sila nang uli silang tananay. Si Aisa, si Tirig, si Floramig, si Ate Ale. Wapa sila nang uli. Wapa sila kapalit siya mga tambal dyan. Asa man sila mangita o magka dito sa Tagbilaran. Ninguna si Jaguli. Matos sila gubay kaya mamalit siyang tambaw. Diyan si Aisa. Diyan, kamusta magkasunay ni Aisa ni Lister? Pero ang mga papel na napasa na. Dugay pa siguro proseso dana, no? Ganyan, pagsimba na mo, orang kasi gagawan dito simbahan, ang basa mi. Ha? Okay raman mi dari na mas mama, nakauli nas mama. Gikuha sa ate ni Junjun, sundo dito sa Mindanao. Nana dari, mag-isa ka buwan na po siya dari. Luoy kay kuan, sakitan na si siyang tuhod, di nakaadyo magdugay og barog kay sakitan naman si siyang tuhod. Oh, mag-ijang tuhod may magsakit. Magsungkod na. Mutay-tay si siya kanang ginagmay kanang mga panigiyan, mga pundahan, tay-tay si siya. Ay Japon kanang lingaw, nagpatay gani ko ni Japan pundahan. Aron di po si siya lajon ba, kawa man si siya laing imo. Oy kala may adto, kaya makakita mo si muhang mga igsoon, kaya reunion ba dyan na si muhang kaliwat. Lami lagi atin, diya kay saan man nga, apiki man. Pohon na laman, nagka-birthday ni tatay pohon. Ngamlis tatay. Natog si Jawa. Wa na magsapot-sapot na eh.